Gibaha ang pipila ka lugar sa Makilala, Cotabato nga nakaapekto sa mga estudyante ug magtutudlo sa usa ka tulunghaan sa lungsod. Atong saron ang detalye niini sa live report ni Jess Tony Humamil. Jess? Sara, gisugat o pagbaha ang unang simana sa pagbalik eskwela sa mga magtutungha ug mga magtutudlo sa Makilala, Cotabato. Gani pipila kanila ang migamit og footbridge aron lang makatabok, samtang pipila ka mga residente ang nagtinabangay na lang aron lang makatabok luyo sa naghaguros nga tubig baha dala sa pag-apaw sa Malasila River sa lungsod. Ingon ani ang sitwasyon sa mga magtutudlo ug estudyante dinhi sa Santa Filomena Elementary School sa Barangay Santa Filomena, Makilala, Cotabato. Matag mokusog ang bulog sa tubig baha sa Malasila River sa lugar. Gani sa unang duha ka adlaw sa klase, palisuray sa pagtabok ang mga estudyante ug mga magtutudlo paadto sa eskwelahan. Kapin 5 ka oras sab silang naghulat nga mohinay ang bulog sa tubig sa sapa. Aduna kunoy hanging bridge sa lugar nga dugay na nga ginagamit sa mga residente dinhi. Apan gitangtang na kini kay aduna gitukod nga tulay sa mismong nahimutangan sab sa maong hanging bridge. During the construction sa tulay, ilang tanggalon ang hanging bridge sa karon kay dito man pud iputang ang tulay. Temporary nga maagihan sa mga tao is nagbuhat katong overflow nila dito. Ang problema pag panahon sa baha nakong tubig, dili gid makatubok ang mga tao pati sa tenanter. Apan adunay pipila ka mga estudyante ug magtutudlo nga napugos nga mulabang sa overfoot bridge. Gani halos 5 ka oras sila nga naghulat una makatabok. Napatungan man gud ang maong tulunghaan ug sapa. Busa apektado ang tulunghaan matag muulan. Hinuon adunay mga naka-standby nga mga awtoridad sa lugar aron moalalay sa mga estudyante, mga magtutudlo ug mga residente patabok sa maong sapa. Ako na mo ni problema karon gi-address na ko ni sa province. Kung sa pwedeng lakang mahimo ani nga dili tong inato nga temporary nga agianan during construction sa tulay kay kung magbaha lagi di sila kaagi. Samtang tungod gihapon sa paglapaw sa Malasila River, gitabangan na sa mga tao ang pag-alsa ni ining motorsiklo sa paglabang ato sa paghaguros sa tubig baha sa Barangay Luna Sur sa Makilala, Cotabato. Nagbutang sa bugpisi nga may gunitan sa mga residente nga motabok aron dili maanod sa tubig baha. Matod sa Pag-asa, apektado ang Mindanao sa habagat og localized thunderstorms nga maghatod og mga pag-ulan sa isla. Sara, paningkamutan kuno karon sa lokal nga kagamhanan sa lungsod nga masulbad sa hinanaling panahon ang maong problema. Sara. Alright, dagang salamat Jess Tony Humamil.